kaayo si Kiefer. Grabe! Kiefer? Oh, good. Kanang campus crush din, ba? Kanang maayo ka mo basketball at the same time, bright sad. Aw, ang pangutana. Tagdon ba kaha ka? Day, paningkamutan ako nga iyagi kong tagdon. Someday, magkakami na ni Kiefer. Well, good luck, Day. Day, gitagad na ko ni Kiefer. Mao ba? Mayo hinuon. O ang pinakanindot nga balita, makikistorya ko no siya na ako. Iniguman sa klase. Mao ba, Day? Ay, naklaro na kayo, Day. Manguyab gina niyo. Oh, I told you. Maako ra gyud na siya. Oh, kumusta man ang imong pag-eskwela, nak? Okay naman, ma. May uyab ka na? Ha? Wa pa mo, uy. Nga ko daw nakapangutana man ka? Walang. Tingali bag na, ana di ay, unya, walang kamusulti na ako. Oh, dili raman hinuon ko masuko. Kay natural raman gyud na. Ang importante, gamuhuman ka gyud sa imong pagtuon. Na, wa pa na sa kuna-huna, ma, uy. O, gag-focus lagi ko sa akong pagtuon, ma. Kontento naman sa ko sa akong best friend nga si Peachy, ma. Ah, maayo hinuon. Enjoy lang gyud ha. Mintras batanon ka pa. Thank you, ma. Kumusta, Peach? Oh. Uy, nga naman to si Peachy? Wa man managad. Mura man to, naglagot na ako. Na ako isa? Peach! Peachy! Sunod man ka na ako din he. Nga naman ka? Nakikalagot na ako? Wa. Kunwa pa. Nga no ingon ana man imong tinagdan ako. Wa pa ko sa mood nga makikistorya nimo. Pes dili ti kalungan kun dili ka musulti na ko sa tinuod. Naglagot ko nimo. Nga naman, unsa lagi sa na ako? Nakagusto si Kiefer nimo. O ang rason nga makikistorya niya siya nako tungod kay gusto siyang magpatabang nako nga manguyab nimo. Unsa? Og may mo huna nga mopatol ko niya. Peach, dili ko ingon ana nga klase sa pagkatao uy. Hausa pa best friend ti ka. Dili ti ka una yun uy. Sure ka? Nakaila ka na ako. Best friends na Peach. Og dili ko makahimo sa pagpasakit nimo. Amawa. Nganong ako man sinatrip pa ni Kiefer, uy? Well, sorry na lang. Kay dili gyud ko mopatol nimo, Kiefer. Siguro kung dili pa lang ka-crush ni Peachy, tingali may chance pa. Kinsa man eh? Unregistered man? Hello? Hi, Riz. O ba ko magal-istorbo ni mo? Kinsa ni? Si Kiefer ni. Ha? Kiefer? Nga, gisulti naman tingali ka ni Pichi. Nga, nakagusto ka ni mo. Actually, siya mo ay naghatag sa imong number na ako. Unsa? Okay na magig-friends ni mo? Day, sorry nga akong gihatag ang imong number ni Kiefer. Nganawa man ka mananghid na ako, Peach. Sorry na, good. Naluoy man sa ko niya kay sige pamugos. Bisa na. Nananghid lang unta ka na ako. Day, Risa. Day, ila-ilahan na lang good na si Kiefer. Ang tinuod, bagay man sad mo. Kunya sa akong tanaw, buutan pud siya. Kung nabalaka ka na ako, please, ayaw ha, ayaw. Na-realize na ako nga okay ra ko, okay ra jud. Dawat na nako nga ikaw gyud ang iyang nagustuhan ug dili ako. Mao nga favor lang, please. Dili ko mamugos nimo nga imo siyang sugton kung manguyab siya nimo. Pero please, hatagin siya chance nga magkaila-ila mo. Kung mo work, maayo. Kung dili, at least, doon na mo'y chance nga nagkaila, di ba? Peachy. Muna, Risa. Ang tinuod, dugay na kay kung nakagusto ni mo. Doon na pa ko chance. Kiefer, hatagi na kog time nga ila-ilahon kag maayo ha.
Wa ra man ka magdali. Hila ka bala ka, Riz. Wa man ko magdali. Andam ko magpaabot kanusa ko nimo sugton. Kanusa ka maluin ako. Salamat sa pagsabot, Kiefer. Pila naman dahil mo kabuhan nga nanguyab si Kiefer nimo. Huwag yapon kay plano nga imo siyang sugton. Peach, Kung ako'y imong gikabalakan, ayaw lagi. Okay namang good ko. Okay na ko, promise. sure ka? Sure, oy. Nalibaw man ko pa. Nakagusto na sad ka ni Kiefer. Kisam sa dili makagusto anang Kiefer oy nga aside sa gwapon na. May pagyud na yung duwa og basket. Grabe pagyud kaayo mo effort bisag nanguyab pa lang gani. Peachy, Mao na girl. Kung nakagusto ka niya, then go. Sugta siya. Andam ko mo suporta sa imong kalipay, best friend. salamat, Peach. Nimo? Oh, Kiefer, kita na. Yes! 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 I love you, Risa. Isaan ako nimo. Dili tagi ka pasakitan. Salamat, Kiefer. Nisalig ko nimo. Day, 3 years naman daay mong Kiefer, no? Yes, Peach. Dali, ragid kayong panahon. Mura lang kanus atong gisugot na ako siya, no? Maog yun. Sus, walang hibawin, no? Nga ako, mao man ang na-crush gyud ni Kiefer sa una. Pero karon na himong suod nga higala. Og best friend pa gyud nimo nga uyab niya. Peach, Uy, saan ba imong naong? Day, ayaw lagi kabalakan ako, eh. Every time ba nga muhisgot ko ni Kiefer, no? Mausap giday na imong aura sa imong naong. Day, wa na lagi taon ko maibog anang Kiefer. Imo na siya, uy. Usap pa, nalipay rasad ko, no? Nga nahimo na ko siyang suod nga higala karon. Babe, pasensya na ka ha. Huwag kay ko'y time ni mo ron. Naibaw na ka. Graduating ko. Busy na gid kaayo. ayaw ka bala ka, babe. Nakasabot hagid ko. Mo, testimony gyud ko ana, Riz. Classmate baya gyud mi anang imong uyab. Siya gyud ang pinakananing sa among section. Grabe. Siyempre, Pits. Kinalan ko maning kamot nga makagraduate gid ko. Aron nga makapangita dayon kog nindot kay nga trabaho. Yan ikaw man, magtigom dayon ko, then magpakasal dayon ni sa akong pinangga nga Risa. Kaswerte. Kaswerte gyud mo rin sa aning Kiefer. Anugon lang kay wa gyud maako. Amaw gid ka, Pits, eh. Joke. Joke ra, oy. Siyempre, ako'y pinaka number 1 supporter niyong duha sa akong best friend nga si Risa. Thank you, Peach. Babe, nagimi importante kaayo nga kuan. Anong buhatulon karon dito sa school. Project ba? O mo yung nasabutan na mo nga adto na mo himuon sa ilang pitsi. Tulumi ka wak dito. Okay ra nimo? Ganong dili man. School project man na. O kinahanglan na aron makapasar ka. Basig ganahan ka mo uban. Babe, no. Dili ko gusto nga ma-distract ka. Usa pa, wa kay angin kabalakaan ako, eh. Dako kayong pagsalig ni mo. Thank you, babe. Nga naman is Peachy. Tao-tao naman nga, wa na magparamdam na ako. Unsa man kinahita po aning bayhana? At tuon ako sa ilabi. Mabdus ko. Unsa? Mabdos ka? Ores. Magpasaylo ako. Si Kiefer mo'y amahan sa akong kisabak. Unsa? Last week lang ko nahibaw. Hinungdan nga, wa na ko magparamdam ni mo. Tungod kay naglibog man ko, unsaon di ka sa pagsulti. Peachy. Sorry kayo, Risa. Sorry, best friend.
Paminawa na ko. Para unsa pa? Bisag unsa pa isulti nimo nako karon, Kiefer, dili na ko mutuo pa nimo. Kiefer, nisalig ko nimo. Kay mao akong pagtuo nga dili ka makahimos pagpasakit nako. Pero nasayop man di ay ko. Kutob na di ka storya pero wa kas buhat. Risa, Ayaw na! Ayaw na! Dili na ko maminaw pa nimo. Magkalimtanay na lang ta. Mas nagkinahanglan si Pichi nimo tungod kay may umaabot na mong anak. Risa. Grabe kasakit dawaton nga gibuang ka sa tao nga first nimong gimahal ug sa imong best friend nga gitratar nimo nga mura nag-igsuon. Humana to hitabua. Ako na dayong giputol tanang connections nila. Giblock na ko sila sa tanan akong social media accounts aron wa nang balita pa nila. Ug human ko ni graduate, naningkamot kog maayo aron makalarga dayon ko dinhi sa Dubai. Ug ang kuno nako, bisan og tulo na katuig ang nakalabay. Pero hangtod karon, presko paghihapon kaayo ang samad sa akong dughan. Mugna silang pagkaitor nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.